Kung pasultihon natong balaang kasulatan, ang yawi para atong kinabuhi patasan, para magdugay pata ni ining kalibutan, tahuro nato ang atong mga ginikanan. Respetuho nato ang atong inahan ug amahan. Bisag naa patay nakita nilang mga apan, bisag moingon pata nga sila mga dautan, kay naa sila'y dili maayong binuhatan. Ato lang gihapon silang respetuhan. Kay bisag baliktaron pa natong tibuok kalibutan, sila lang gihapon ang atong mga ginikanan. Sila lang gihapon ang atong inahan ug amahan. Gikan gihapon tas ilang taguangkan. Kung wala sila, wala sa tadiris kalibutan. So bisag ila patang napasakitan, mao lang ni ibutang sa atong dughan. Ato lang gihapon na silang mga ginikanan. Need lang gihapon nato silang respetuhan. Ibutang ta lang og dako ang ilang mga kapakyasan. Ibutang ta lang og ang ilang gibuhat kinasakitan. Labi na kung ila tang gipasagdan, wa ta matuto sa saktong dalan. Kay sila mismo na kinabuhi nga dautan. Apan timan-i nga tawo ratang tanan. Makahimo ug makahimo gid tag mga kalapasan. Kay di ta perpekto parihas kahit as-an. Mas maayo ipatigbabaw ang gugma sulod sa atong dughan, kay ang gugma mutabon sa daghang nga mga kapakyasan. Ug diha na magkauliay ang maayong tinagdan, ang maayong relasyon sa mga anak ug ginikanan. Unya diha na pud mahimuot atong langitnong amahan. Ug dili lang dayta diha taman, naapay bonus matud sa balaang kasulatan. Nag-ingon ang Efeso 6:2 hangtod sa 3 mga kahigalahan. Kung kamao na tamutahod sa atong mga ginikanan, atong kinabuhi mahimong bulahan, ug patasan pa atong pagpuyo diri sa kalibutan. Mao nay resulta kung tahuro nato atong mga ginikanan. Saad na mismo sa atong langitnong amahan, ugwan siya mo saad na agyunay katumanan. Di pareha sa tawo nga maayo rag istorya pero iyang kalimtan. Gamayng pagdasig lang ni mga kahigalahan. Mabungahong kagabhio natong tanan. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.